Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Ibayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sa Hesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Og may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus og mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tao. Busa gipahilayo siya ni Hesus sa mga tao o gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tao. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tao. Ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw siya ug miingon sa tao, Efata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. Ug gipinahan silang tanan ni Hesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa, apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan, bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot sa pagkahitabo sa gitawag natog original sin. Kitang tanan naamantay original sin. Naba mo diha wa. Di ko no pangutanay mong tupad ing naapa kay original sin. Naapa wa na. Wa na oy. Na gibunyagan naman. Mao bitan ng bata bunyagan gyud sa atong simbahan as soon as possible. Kinahanglan ang bata inighuman gyud pagkatao as soon as possible bunyagan. Kita sagod usahay wa man ta kahibaw nga ang bata di ay gakarga di ay original sin. Sala ba? Sala. Nya nahimo ni siyang very contagious sin or disease nga inig kaumol palas bata diristiyan sa inahan mutapot na siya. Maunay nahitabo kay gibuhat manggod ang original sin. Kana bitang original di man gina mapapas basta original. Nalay mga imit pero ang original mo kuang gina mo prevail gina. Mo na bunyagan ta aron mapapas ang original sin. Ug nganong nahitabo man ang original sin? Naminaw mo sa pagbasa? Nganong nahitabo man ang original sin? Kay ang tao pinaagi ni Eva, ang asawa ni Adan, naminaw sa yawa ang bitin. Maminaw ganita siyawa impas gyud ka. Ang pari maminaw siyawa patay ng pariya. Ang madre maminaw siyawa patay sana. Kaya gano'n ikaduhang lingi sa imong tupad ing na kusog kang maminaw siyawa. Ay, wow na. Nya maro ra ba kay ning yawa kay matud pa labing abtik pero gitawag na the most cunning
Ano bang pinakamaro? Marukoy ba ang yawa? Basta maminaw ka, gitawag ko na siyang Prince of Lies, prinsipe sa bakak. Kana mga taong bakakon, suway paminaw, madagyog ka. Kana ba mga mangingilad ba? Basta mo sugod kag paminaw, madagyog ka. Sugdan man na nilag smile. Mahibong lang ka, anong ni-smile man nila kung tawanan o mo kailan siya. Uy, kumusta man ka? Classmate tas una. Ay, kanto bang 1981 sa 1983? Ay, sus, nakalimot ko, 1983 man dahil tinuod tato nag-classmate, no? Subject na to, bright kay kas math. Nahagbong may ako. Ay, o time sa, nawahan ako sa kong auto ko eh. Anak man ka ni Kuan. Ito bang Sergio ba siya? Iti, si Pedro may akong papa. Yabag na yung ko Pedro, man dito no, mong papa, no? Taga-kuan man ka, taga-barili, isa di, taga-bugok, ay sus, nasipya ta sa ko. Kanilaging magkatiguang na lagi ta. Kumusta man ka karon? Ka-relax ba niya? Antod, kuha, ginatanan ni mong kwarta. Kawantay man, na? O niya, kana rabarong mga tawhana na anana sa social media. Pwerte na nilang kusugang mangila diha sa social media. Mauna ang resulta, ang atong mga batanon, apil na ning nagwali usahay, di na hapit matog, sige nang entertain sa yawa diha sa social media. O diha nanod ang tanang mga sala. So ang yawa, mao'y hinungdan nga naay original sin, siya say hinungdan nga naay personal sins. Duham ni kaklase ang sala, original o personal. Ini kadako na nato, humanatag bunyag, papas ng sala nga original. Ingong yawa, di ko mo surrender. Inig tubo ani niya, ako na sa ning bumbahan o kuan, personal sins. Maurag yapon ang teknik, istorya-istoryahon ta, niya sa yawa, niya madani dayon, himo dayon og personal sins. Kinsa man ninyo dinhi nga wa roy personal sin, taas ang kamot. Pulos gide mo nakikistorya giyawa. Ingnas ako, pader, taas imong kamot kung wa kay personal sin. Mangladok sa kuslaway. Nakaron unsaon man aron mabuntog ang sala, ma-original man ma-original man or ma-personal sins, unsaon man. Ibaw mo pa kinahanglan nga ang atong dunggan ug ang atong bakba, apil na sa ning atong mata, mga senses sa lawas, hikap, dungog, anang taste, kinahanglan atong bantayan. Watch your senses. Ang bantayanan kay nato, mata, dunggan, dila, kamot. Kuyaw kay na. Ang pari o patakag hikap, kasaha gina. Pari, patakag tanaw, patay ng parian na. Ang pari patakagamit sa dila patay ginang parian lagi alabaw na mo diya mo na si Santa Scholastica ang iyang gihigugma o ang iyang gipaminaw maura gyud ang Ginoo. Mausad si San Benedict ang iyang maguwang niya. Daghan kay milagro nga nahimo si Santa Scholastica. Ningon dayon siya, God gives me more because I love Him more. Nagsige siya mag-increase sa iyang paghigugmas Ginoo, sige sag-increase ang grasyas Ginoo. So ang ato dayong misyon, magsige tag higugma gyud sa Ginoo. Lingay mong tupad yung nanganong tugtog magkaniya nahigugma pa ka awa na awa na yung natug kanang nahigugma di mo na matug no
Pangita mo naghigugmaay nga makatog, abot nagkadlaw, no, di na matog. Kaagi ko anas una, kamo kaagi san mo na. Makatog mo na, way tingugay, pero way tulganay. Basta nahigugma. O na day kausa si Santa Escolastica, iyang giadto ang iyang maguwang monasteryo ba yan, nanaog si San Benedict ngadtos may pultahan sa monasteryo kay dito mas ubos nagpuyo sad ang iyang igsuon. Istorya sila dito sa kiosko gikan og mga buntag pamantingali to hangtod ni gabi na ingon si San Benedict, di ra ba ko pwede mangit-ngitan outside sa monasteryo, undangon tananing atong istorya ay mo uli nako. Ingon Santa Scholastica, dili pwede, kinahanglan gyud magtabi ta kay ganahan pag ko magistorya parte nimo, parte Ginoo diha nimo. Ay suod mo kay sila siyang maguwang. Ingos Benedict, di lagi pwede. Sige na uli na ngadto. Nidoko ko no si Santa Escolastica sa kanang ng lamisa ba ning doko. Gihuna-huna nas Benedict unsa kay sulti ani na sa Ginoo. Kalit bitag bagyo aka ng unos ba uwan pertig yung kusugas uwan dugdug pa kilat pag yun anak ko no da Escolastica, sige uli na. So sa pag uli ana nga perting kusugas uwan ingnan bitaw tikang ay guli, sige na magtabi ta. Tabi sila hangtod sila alas 12 gabi una pa dito ang uwan. Ingon dayon si Kunos Benedict, ikaw ba hasta Ginoo imong gamiton para matuman lang imong gusto, siya wa man ko magtuman sa gusto. Ingon dayon si San Benedict, nganong gibuhat man ninimos Ginoo? Ingon dayon si Santa Escolastica, ang Ginoo nahigugma nako pag-ayo kay purti masana kong gugmahan niya. Nya kay mahigugma madyo kong maminaw sa pulong sa Ginoo gikan nimo, ihatag na nga rin ako. Mao di ay kay few days after mamatay na day siya. Gipakita pa gid niya ang iyang igsuon nga misaka ang iyang espiritu ngadto sa langit. Kita ba nakakita ang iyang igsuon si Benedict gikan sa iyang monasteryo, kita siya ni saka ang espiritu ni Scholastica. Ako lang ning gisgutan tungod kay kinibitang maikitang maminaw sa Ginoo nya gamito nato ang atong mata dunggan tanan para pag paminaw sa Ginoo. Apil ng atong hunahuna para makakat-on ta Ginoo, mabuhi kita diha sa grasya. Muna si Eva giingnan nga ayaw kaon aning sa kahoy sa kaalam, the tree of knowledge. Ayaw kaon kay mamatay ka. Wa maminaw si Eva, mas naminaw siya bitin nga niingon, dili oy, di mo mamatay, knowledge ko na makat-unoon mo mga anak. Doon ay ingon sang Ginoo, ay kamong mga batanon ayaw sa mo pagsigig tan-aw anang mga porn kana mga parts sa babae o sa lalaki nga private kay mamatay mo. Sagot tayo mamatay, may ning magkat-unta early aron ka mauna ta. Wala premarital sex dayon. I know them. Kamao ko nga mogamit og pills, kamao ko mogamit og kondom. Ay sos, kamao na kay kuana ay di kita mabuntis. No. Mao na style sa nabatanon. Ayaw sa pagdit-dit dahil high school pa in town mo. Sakay-sakay anang motor ka na rabang lawas sa babae o sa laki, magkadikitay na gani na, peligro yun, mukayo yun. Ay, sos, I can handle, I can manage. Kamo, mga ignorante mo. Ano na, di ba? Mao na yung mga style. Gidili ba ang paghigugmaay? Wa. Ang gidili, ang paglinaw ayay. Love is not prohibited. Lust is prohibited.
Nya di ka mag-amping ang yawa maro man ang imong love iya nang i-convert into lust. Bantay gina. Why exempted na to ana bisag pari. Mabita na kaming mga pari giwarningan gyud mi. Ayaw gyud mo hikap-hikap sa inyong parishioners gikan sa pinakabata ngadto sa pinakatiguang. Sa di na sa tamaraos anang tiguang bisyapoy siya unyag di ka maaraos og siya'y maaraos. Una, no touching. Ako dinhi kaning ako mga personnel ato mga paris personnel ako ginang wapaga ni ang COVID mo abot ako na nang giingnan sila social distancing. Wa ginang hikap-hikap kanang kusi-kusi kanang komedya nga hapak-hapak yani amang mga buangon din himuko-mukuan man gyud mo sekreto man gyud ana bang kusi-kusi hapak-hapak nako ay mo kumpiyansa ay peligro gyud nya kadang kwarto dito sa taas naman tay mga in-house diha maura gyud nay allowed mo sa kalaki o babae di gyud kasaka dito ang uban nato nga mga personnel dinhi dito sa taas among gipuy-an bawal nga naman simbakog mo saka dito ang youth leader father iperma ko father unyagas paghiti lang agoy bingong pare mindutas ang pirmahan ano nya to as kwartos pare ni ako na lang ning gisaka diri father kay haron dili na ka mahago og naog la patay gani tuang yawa dito no dili lagi na silong careful mauna karon daghan ming mga pare nga na-involve sa sex scandals dagko kayo gibayran daghan kayong kaso na nga stress nami na nga sanksyon nami di lang ni dinis Pilipinas tibuok kalibutan sex scandal nga pare tungod kay wa maminaw sa Ginoo naminaw sa ilang emosyon naminaw sa kaugalingon ayaw paminaw ang imong kaugalingon itukmod ka na mo na Ingos Kristo deny yourself si Eva wa mo deny sa iyang self si San Scholastica ni deny sa iyang self ni Action si Saint Benedict nga uy ang akong self siya ayaw i-deny na storya tagparti Ginoo. Deny yourself in order to listen to God. Ay napaminawa imong kaugalingon nga magsigig ingon nimo taasan aning humilis pare oy yang mutan-aw dikas imong relo. Ayaw ing na deny yourself. Alas 9 pa ni mahuman ang wali. Ana. Ayaw paminaw anang imong kaugalingon nga magsigig ingon ayaw nagpalit anang slot, nakapalit namang kagdaghan. Paminawang Ginoo nga nagsigig ingon palit pag slot kada gid semana palit yung slot wa pa man diri nga atong kwentada ano to atong slot di ay atong slot karon hapit na mo abot or niabot na ba kahaog 2,000 ka slots atong halin pakpak unsa to ingaan sa atong slot mo ba na wa gyud kahibaw man maminaw ala di ara niabot ng atong slot og 2,051 slots atong halin na siya kay naminaw man nga naatay slot nga SBF DAG San Vicente Ferrer Daily Abundant Graces unya kung ang imong paminawon imong kaugalingon mo ingon man na ipalit nagbag-ong cellphone pagpalit pag TV na apakay datahan sa motor na apakay bayaran nas kuryente nya ang kanang imong buhok ipariban para ba na nimo ana ang imo di ang igbabadli sa kilay wa na ra ba toy hapit sod ana palitin na sa to mga inana ba mo na ipangsulti may ko bitaw no next time na lang na mo understand na si Lord ayaw pasagdahin ang imong kilay ug wa na ibadlis sagdahin ang imong buhok ug wa na mariban ipalit og slot kay ang Ginoo nag-ingon ako na imuhatag nimo og divine beauty ay napagsigpakolor ang imong buhok
ako'y muhatag nimog divine color. Di ba? Kanindot ana. Inigingon, haladay, giuban lagi imong buhok. Divine color. Di ba? Hala, giuban ang imong naong. Lagom lagi kay na. Di lagi na puti. Divine color. Uy, pagpatato, kay nindot kayo kag tatuan. Na, limpyo kayo imong bukto. Nindot kayo ng tatuan hasta imong tin. Divine color. And so, how about your heart? Divine joy. Di ba? And so, ikaw nagpa-color man kas buhok. Evil insecurities. Ngiskis ba sa kasi imong kilay? Evil rattle. Tanawag mauwanan ka, di ba maratol ka kay mapapas mo ng badlis. Suko-suko, rabade mo na ako. Sige na, manindog na ta.